Unsa ang mother tongue? Ang mother tongue mao ang una nga sinultian nga nahibaw-an o gigamit sa usa ka tawo sa usa ka lugar. Unsa ang MTB-MLE? Ang MTB-MLE kay ang programa nga nagserbisyo sa mga estudyante sa mga komunidad na dili dominante nga sinultian ang gigamit sa pagtudlo ug sa pagsugod nila sa ilang formal nga edukasyon. Ang importansya sa MTB. Una, makatabang sa mga bata nga maugmad ang ilang kahanas sa paghunahuna ug pagbasa. Ikaduha, kini usa ka lakang sa pagkabot sa mga katuyuan sa edukasyon ingon man usab katuyuan sa paglihok sa pagbasa o pagsuwat. Mga benepisyo nga makuha sa pagtudlo sa MTB. Una, makatabang sa pagpaubos sa rate sa mga bata nga dili mopadayon og eskwela. Ikaduha, mas dali ug paspas makasabot ug makat-on ang bata kung gamiton ang sinultian nga ilang masabtan. Kang salamat!